May gabi idea, ma'am. Bangutan ako bahin sa kanang edad sa nga magpabunyag ka og bata. Ngano ko nung kailangan pabunyagan ang bata nga wala ko may buot. Ngano ko nung dili naman lang nga maabot so nga mahamtong siya sa 18 pataas. O kanang ngano ko nung magbunyag bisbisan ra ngano dili ko ito slog og sapa. Padaybon din lang, no? Yan. Ito sulogin nila sa lubog na sapa. Ang dingon magod dito sa Biblia, ma'am, dingon magod sa Pedro kag Cornelius. Ako to sa sa Filipe dito kay nga tawagan ng sa yuno ko. Oh, unsa may imong gipaabot, tumindog ka ug magpabautismo. Amo dingon na Biblia nga, oh, unsa may imong gipaabot, tumindog ka ug hala, died na. Dili man ingon ana nakasulat sa Biblia ang taon oy. Okay, so unang tubag na ko, ma'am. Nganong bunyagan ang bata sa Katoliko nga wala pa man may buot, di jud ko musugot ana, ma'am. Di jud ko musugot. Kita mga Katoliko ayaw gyud mong sugot nga moingon sila nga ang bata walay buot. Kung ang ilang mga bata walay buot, ayaw iangin ang atuwa. Kisa man na mga walay buot at tumupunilariya. Sagbaan ng higda niya, sagbaan, pagipatiri, di na mo reklamo, mauna may buot. Ang bata kay bata pa man siya, dili pa man siya maka-express sa iyang kaugalingong expression, kay bata pa man siya, bata pa siya og buot. Kung ang requirement sa bunyag pagka na ay buot, nakapasar ang bata nga naman, kay ang bata na ay buot. Bata pa lang. Question, ang bata nga na ay buot, matudluan na nimo na. Mo man ilang pagpala. Matudluan oy, di lang kita ka makatudlo. Ang Diyos lang ang makatudlo. Basahon na to. 21:16. Mo ni nga to ang mga bata. Kana ilang mga bata o kanang buti panlabay na. 21:16. Siya gingon din eh. Okay. Busa niingon si Jesus sila kang Jesus. Nadungog ka ba? Nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag, oo, nakadungog ako. Wala ba di ay kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan? Na nag-ingon ang mga nag-ingon, ang mga bata o mga masusok gibansay mo sa paghalad o hingpit nga pagdahig kanimo. Naaba di mabansay nga di matudluan. Ang term nga bansay sa Bisaya, sa English is train. Gitrain. Naabay ba di ay matrain nga dili matudluan? Kung kita ang matudlo, sigurado di ka nakasabot. Kung kita ang matudlo, pero ang Biblia nag-ingon, ang Diyos mismo ang matudlo. Nakakaton ba mga bata? Basagon na to. Kung nakakaton ba? Salmo. Actually, dili ko na to pagtulon ang litra por litra ha, pero ato lang silang sakyan, ma'am. Salmo Kapitulo 8, versikulo 1. 1-2. Okay. O Ginoo, among Ginoo, pagkahalangdon sa imong ngalan, sangko sa kalangitan, ang pagdayeg sa imong himaya sa mga masuso o kabataan. O, ingon way buot, nakadayeg man lagi. So, buot ipasabot, kanang ilang giingon nga dili bunyagan ang bata kay buot, buot na. So, number 1, ang bata na ay buot. Ikaduha, ang bunyag or bautismo nga gisugong ni Kristo, walay giingon nga na ay edad. Ang giingon ni Kristo, tanang tao. Bunyagi silang tanan. Pag yung ganitanan, wak na gipili, mabatag, mahamtong, mababayag, malalaki, basta as long as tao niya, walay gitawag o bunyag, kinahanglan siyang gitawag o bunyagan. Nga naman, Galacia Kapitulo 3, versikulo 27, pinaagi sa bunyag o bautismo atong nasulob si Ginoong Jesucristo. So kung ang bata gitawag o walay bunyag, wala na'y Kristo. Wala mga ginikan ng mga Katoliko, ayaw yung tao ninyo papaabutan nga ang inyong baboy madagko pa. Una ninyo bunyagan ang bata. Dili yung taong baboy mo bunyagan inyong taong anak. Kaya pag oras mamatay ng bata ang awa na bunyag, manubag ang ginikanan anang gitawag o bataa.
manubag. Ikatulo, ingon ka ma'am, sir, ilagi sir, kanang padaybon lagi sir, niya sa tuwa, wisik-wisik, bukbo nga lagi. Ang word nga, gitawag o baptism from the word baptizo. Greek word baptizo, ang literal meaning niya is immersion. Then second meaning niya is wash, to wash, paghinlo. So ang term mo paghinlo or to wash, daghang pamaagi. Pwede i-immerse, pwede sprinkling, pwede purpuring. Kung sa ligo pa na siya, ang daghang paagi ang paghinlo. Pwede ka muday, pwede ka mugamit og tabo, pwede po ka mugamit og shower. Pero para natong mga Katoliko, same sa gitawag og baruganan sa mga apostol, ang bunyag dili mao ang pagtangtang sa buling sa atong lawas, kundi mao ang paghinlo sa atong maayong konsensya. 1 Peter chapter 3 verse 18 to 20. Sumuna ang atuang gitawag og bunyag, sumala pa ni propeta Ezekiel, ginamit ang wisik-wisik, ginamit pud usab ang bukbo. Bisan gani si Ginoong Kristo, wala to mabunyagi or mabautismohi og salom. Based sa statement ni St. John o ni St. Matthew, based sa statement, ang iyang nadawat nga gitawag og bunyag either bukbo or either wisik-wisik. Wala gyud siya gipaday ni San Juan. So mao na akong tubag ma'am. So sa tuwa, pwedeng bukbo, pwedeng wisik-wisik, pwede pong padaybon. Mula sa mga sa Davao, sa parokya ni San Francisco, dito sa Maa, naay dito yung baptismal tub. Kaya naamay mga dagko nga mga magpabunya nga gusto magpasaw. Oh, may problema, pasaw mo, taka. Oh. Yan yung mga ubang nga, Father, gamay man nga bata, pwede ba nga, nila, sige, wala yung problema. Pwede ganit bumbiruhon o kaya pagdaghan, di naman kaya pari. O basta nailip yung tubig, ano record sa bunyan? Basta nailip yung tubig niya, na ay tawag anang ministro, nga mga address sa bunyan, kapag for emergency na, wala gilaing mahimo, pwede bumbiruhon mo. Bitaw, basta nailip yung tubig. Okay na ma'am? Okay.